Hi. May buntag sa tanan. Tibuok Pilipinas o tibuok kalibutan. Mayong buntag sa tanan. Aglabi na sa mga nag-support sa akong channel, sa YouTube channel nako. Thank you kayo sa inyong pag-support og salamat kayo sa inyong pag-support sa akong YouTube channel o palihog og like and share at subscribe og niya ko karon isaka ko ra sa lobby. Isaka na sad ko. Akong pangwaon ang akong mga upo nga Bisaya kay dili naman kay sa mudagko nga ato siya dili na kay dagko. Dili na kay dagko. Parang gagmay na lang. Katuning sobra sa akong pagkuha sa una niya. Masak ako. Mani akong saktan. Mani akong saktan. Masak ako dito. Kana siya. Maglisod ko ang nagkuha. Gamay. Putot sa lubi. Kani asya ko ano na ko ni. Karon sigurong mga ikaduhang semana sa October. Dire man ko ba nagikan. Naghinlo ko talagang kayong tilas. Kuning hinluan. Nya maon ni siya. Nakain tilas kanina akong gipang kuan, parang patay. Maon ni siya. Yan ayos sa duha sa likod. Nya piusay. Katong katampi. Sa una ba? Kani siya. Tampi na kaayo nya ana dako na siya kani dako na siya dako na nagagamay pa na kani di mo kay na dako na tungusa na napay diris babaw ay murag og makuha ni nako gamay-gamay na lang murag pang hinapos na ba ayo nagsunod gamay na lang dili na kaayo daghan gyud nasa ka man sa sunod siguro adto na ni mga November siguro mga November hinapos ni November to nga November hinapos di December na primera semana nakatong kari maganda ya sa Tunisia sa igbaw sa Lokay
Apo di ay. Ni gamay. Ano? Kagmay na lang. Anak siya. Nita na diri. Arang sikyong diri makita diri sa top nako. Jadi amang ko diri sa tapit sa pikas nagkuha. Ya. Ambay sa kong igagaw. Manay tabid. Ya kato dito eskwelahan ko. Ay pati. Eskwelahan to dito. Na katong to sa mga building dagko to ana to kuan. Mandawi na to. Ang dai duha ka kuan. Ang dito at bang nibi na diha. Nibi. Kato to pikas kay Cebu City na to. Kung na building nga dagko to sa atbang. Cebu City. Ako ning kuhaon na. Jadi nakaendak ko. Ako ning kuhaon. Hindi mo kainim dako. Ito ha. Oo ni.
kilo. Ni tanan ang nakuha nako diri sa to. O kuan ra ka buok. 5 ka buok. 5. Pero wa man ako makuha tanan. Apa man. Apa man. Apa man. Ang katora diri usa. O duha ka ba ko nakuha diri. O apa man. Dara mas kilid-kilid ang uban ako gikuha sa babaw nga di na makuha sa kamera. Ako nang gikuha. Hi. Shout out pala kay Mili Asuson diya sa Manila o kay kanang Derma Monisit Pipito. Shout out, kumusta mo? Og shout out di ay ni Mads ni Dalatore diha sa Washington og kay Koan among silingan nga naa sa Kuwait si Mars Gonato. Hello, kumusta tanan? O kumusta sa akong mga kaigsuonan diha sa probinsya o mga kaubanan sa simbahan. Hi, hello. Thank you sa inyong pag-support sa akong YouTube channel. Bye-bye. God bless you.